Gamit ka ani. Murag nagduda man ko. Ngano nagduda man ka nga maom na akong gamit karon? Aw. Kung nigamit ka ani, basig nabali ni nimo gamit. Man, Ayo. Ito mas na ra lagi diri. oh, ano na di? Dili ka mo tanaw og tangat? Ha? Dili ka tulog tangat? Kaon mo ng tangat. Wa mo Bisan kalusan. Bisan to Christmas karon, mabuhi ni kina og tubig. Lagi Mao niya. ni ro pagita sa mga tao ron. Panghamis, pahamis kuno ni. Ha? Pahamis. Pahamis sa gusto mo sa naong? Oo, sa naong. Lagi, pahamis lagi. Og palagom sa lubot. Wait. Oh, ato ko nang suwayan ko no, mahamis ba Oh. akong palit? Suway lang. Ha? Di, diin sa kaani pod. Dito sa muwa. Oh, hinawa na ako eh. Na ako'y na ganitong tangan. Gidadaan tayo ka diri kay kada tiping na tuwa may lamas. Di, karon Di mo na akong gi plano ginadaan kay tiping na to way lamas sus laing kay mga atong ano ay atong paluto. Ah, ingon ka pahamis unya. Ilamas mo lagi nimo Hamis lagi. Hamis na ang dam na siya. Hamis Yan, na ang dasa. Lamas yapon. Yan, gamit ka kaani. Oo, oy. Mao mo gid akong gamit gani. Gamit ka ani. Murag nagduda man ko. Ngano nagduda man ka nga mao na akong gamit karon? Aw. Kung nigamit ka ani, basig nabali ni nimo gamit. Di ba ingon man ka nga ang kaning dahon pahamis sa snow. Nya ang kaning gamot pagit sa lubot. Pagit sa lubot. Nya nga naman lagi na nga. Ang imong naong lagi, wa man lagi na mahamis. Wa mahamis imong naong. Nabali guro ni eh basig ang parap ang kaning gamot ipagit sa lubot. Wa lagi pagit sa imong naong. Awa man kay klaro eh. Tanaw sa Awa man kay klaro eh. May panay mong lubot. Hamis pa.